Sa tugod na repitay. Ah! Panghawid day. Oh, hulog ko. Kini, diri ko nahulog guys. Ato sa ning istoryahan guys, be kay murag. Muning pinakataas ko naabot last ako nagdula ani. Ambak kita ka na, di mo zoom in. Babae mong guro ni siya. Murag bata na siyang babae, babae man yung voice. Kani diri ko nahulog guys. So, kung mahug patag usab, wa jud tayo swerte. Wa, ang ginani. Mahadlok ko. Bomba. Malayat diha. Alok ko malayat diri. So feel na ako mag-shift Mag-shift niya dagan pa wala. Abot siguro ni no. Di ko sure ba, pero kung ulayat lang ko diha, abot na siguro na to. Kung mag-space ta una. Sa tugod na rin